Awang nakalangga maing odto na sa biyahe karon. Unya kay gigutom naman ta. Magkaon ta diri sa sakyanan. Gutom na kayo. Nagpalit lang ko ng kuan lang ko nag sinawag na drive thru lang ko. Gutom na jud, di ko na makayo. Nag-drive-thru lang sa jollibee. Okay, gugutom naman sa balay rang. Nit lagi. Nit ay. Naampa? Let's eat. Chicken joy na naman. Chicken joy. Jollibee. Sarap ang chicken joy. From Jollibee. Ini hanggang na. Delicious. Crispylicious. Crispylicious. And delicious Jollibee. Tama niya akong kinabuhi basta magbiyahe. Basta magdali. Dinalian nga. Lakaw. Dili lakaw. Crispylicious, delicious Jollibee. Maniudto. Tikman ang sarap. Crunchy kaayo. Crunchy kay lahang chicken guys sa Jollibee. Tapos nagkaya iwa. Sarap ng Jollibee.